Kanindot sa panahon nindot sad kayo ning bulad nga atong gibitbit karon, maong lutoon na tani para piti kaya tong kubkub karon. Let's go. Tirada dia mga aktor. Ay, natay tirada ron kay naaman tay bulad diri mga aktor. Bag-o pagyud kay ni uwa pagyud na abrihan, magpaka-paka gyud sa tong ba ron. Automatic basta kining bulara, kining bulinaw jud akong giuna og luto kay dali ra man gud pud kaayo ni siya lutoon gud. Basta ning ana ng pormahan mga aktor, automatic luto na na. Kini dayon isa ka bulad atong ilunod, pero wala lang ko kakilatis aning bulara mga aktor. Kung nakabalo ka dia i-comment sa comment section kay lami man pud kaayo ni. Nya akong lailan ra gyud nga bulad aning pagluto na ako kay bulinaw ra sus paita. Pero padayon ra gyapon tagluto diri mga aktor. Kay kubkubon man ni nato ron, bite actor. Wa ra gyud na abtag isa ka minuto. Naluto na atong bulad. Pila ra gud poy bulad oy nga naluto na manadaan sa init. Maong kwaon na tani kay it's time to kubkub na. Di man pud mo lami atong bulad kung walay suka. Butangan lang nato nagamay dia. Aw, bites na kaayo. Kuyaw pug kayo nigsudanan ng suka o kay tanduway man. Pero ang sulod, sukang tuba. It's time to eat na. Salamat sa pagkaon, Lord. Adios. Ang bulinaw gyud ang gibit-bit sa aktor oh. Ituslo lang nato na sa suka dia. First bite of aktor. Hada pagkapitia. Ay, nakalingi gud sa kilid tungod sa kalami. Parisan lang nato nag red rice dia. Alamia, mauna ni akong giingon mga aktor nga di sa di palupig ning bulara o kay perting pagkalamia man pod tanawa. Pitia, natingala lang gyud ko aning bulad ba kay perting parata perti pong makaganag kaon. Mura man sad tag nangala aning style pero lami man jud pod kaayo mga aktor samot nagtalagsara kay kamukaon ani. Pareha aning bulinaw, padunggon ta mo sa soundcheck ug unsa ni kapiti atong gitirada ron. Pitia, samot na kining isa ka bulad. Hadja pagkapitia ba? Lagapak jud tagahungit ba? Di sad ta maigdag bakakon kay gipadungog man mo sa soundcheck kung unsa kapiti. Murag hapit na gyud ta na human sa tong gikaon ba? Pero sakto na ni kay murag bubuto naman akong tiyan. Basta bulad lagi ay makagana jud kaon. Tiradahan sa natog last bite diri. Alamia, pag gumanog kaon, mag-natural lumboy dayon ta. Maglumboy ra ko kay tagdusra. Natural na, barato pa. Pair mga aktor, let's chill this spot. Oops, Isaac Scroll. Nasa ko introduce ninyo. We have here a natural lomboy for only 60 pesos. One ziplock, you have a 30 pesos. Kung di ka kasabot og English, pumapalit ka ani, isa ka ziplock, nanay 30 sulod. Let's go!